my gosh, nice yeah. Hi guys! Welcome to Robbie's Vlog! Huwag katingog! So, nandito rin sa Chedi, sa Mabini, Chon. So guys, we are here in the Chidi. Wow, so si Mama anong pinag-English? Welcome to Chidi, Menal, Mabini, Buhay! Let's go! Manoray ta! Isuroy mo na mo guys. Uy! Kauban day, agahong pamilya. Ali, dear. So, moto, So ganina this is my son, si RR. Okay, Ramon. And my hubby guys, my eldest, Robin Yella. Okay, let's go. So, ako din sigsamok din lang ang muanhe. Oh, kanay sabaan ka ayon. Okay, Ako sa mood, na-mood. Di ko kahat guys, hindi ko sa mood. Adi ay? Ako sa mood. So, morning na rin. Sige, ito rin Diyos naman eh. So, this is the table, and we are, Table man dyan din. and this is the, what do you call that? Table! So, dahil maglingkod of pan, Ang a sama. princess of Prince of Kilty. Hi, chart. Sige, 1, 2, 3, 4. Oh, good for... Oh, dahil if you wanna take a picture, especially at night, like, nasa merong filter na grainy thing siya. Smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me what? And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I look Oh my gosh, nice yeah. So diri nga part guys, kung buntag siya, makita nato dito ang dagat na siya diha. Unya na ay makita dagat kay gabi man. So na yung mga suga-suga, mananagat siguro na sila. Okay. Then nari diri nga part, magyapon dagat na siya diha. Hi, Mama. Hello. You look so white. Meanwhile. Hi guys! Ni Aday ron si ex-mayor. Siya rin tagiya diri guys sa KD. Kung musaka mo diri guys, okay ra pud guys, ang bata is 10 pesos. Then ang naggo, 20 pesos, diba? Yun, affordable na kayo guys. Ang senior citizen guys is 15 pesos. PWD. Pero na sila ID present. Okay. So, nay ID present guys para nay discount. And then di sulit guys, sulit kay ang ilahang entrance is very affordable. And then muari ta diri sa ibabaw, relax jud sa guys ay ang hangin. Presko. Na at bang sa dagat. Nasa sila pwede sa ta magpabuglog diri halo guys. Pwede kayo Sa diri sila dire. Pwede kayo. So ang kuan ani mayor, ang open sa morning Kuan na ay actually na mag-open may 10 10 sa morning, oh, yeah. and then sa sa close close na 7. Pero kung napay mga bisita nga gusto mo stay pa. stay pa, pwede sila photograph 9 or 9:30, depende po sa buto na lang itong magbantay na pwede bag mo extend kaya kita man sila matulong. So Okay. makababong, dyan po muni-muni sa daris. Di ba ba? Labi na daris po yung tanaw na doon. Malayo ang tingin, wala namang tinatanaw. Malayo ang tingin pero wala naman tinatanaw. Ayan. Daw sila keeper. Oo, na naman yung nagkuan din eh, og
kanang kani kaduhan namin nag host og reception ra sa kasal. Wa pa joy dinhi ang kanang kuan bitaw ang right sa kasal. Reception ra. Ya. Nice Kuan. Ang saan tayo gani mo na? Develop ani Mayor? Kuan na ay 2017. Hindi ko nag kuan ni og open ni og kanang murag soft opening bitaw adtong November 16. 2016 din, November 15, 2016. November 15, 2016 ka-open Nag-open may to public kay di hay murag na develop na ni pero dili pa kitingan nga di maayong kuan ang mga hagdanan nga dili na ma-slide bitaw ang mga tawo saka kay sa una kanang gamay ra man to nga steps imong padungan nya ubag-uwan very slippery bitaw. So among didak-an nya na ay nagbuhat po ng view din kay overlooking man siya sa kanang Mabini Kugtong Bay. Mao man jud ni di capital kitay nato ang bay sa Mabini. Gani kanang nay mga gustuhan diha taga Kabidyan na puros. Daghan taga Kabidyan. Ani sa una nang gusto ang pud ni stop sa gusto. Nay daghan gusto diha kay kuan man. Summer bitaw pod. Gawas og mag-uwan kay dili payo gusto. So, pero free na lang pag kuan picture. Una lang ko. Sige Mayor. Okay. Sige, nice meeting you. Pero ganihan naman punta. Pero naay mo kuan na ay mo anhi og nice man pud ni sayong buntag jud og kanang sunset. Kanang di pa mo sitak ang adlaw ba kay nice ka tan-aw diri. Pwede na pud og kanang manawag sa cellphone ug di gani kanang anas ubos mo ayo kay na may ma-update naman pag mahimo mag-update before 10. Kay kanang di pa init dito. Dili ka init po. Ay nas kuan init naman niya. Or bagong hapon pod. Mao nang daghang mo anti bagong hapon kay dili na init. Okay. Doy, Sige, Mayor. alisa ni. Sige, amping. Salamat. Okay. Kamupod amping. Oh. Amo i-vlog ni sang asawa. Pohon. One eternity later. So guys, magpadayon ta sa atong kuan guys, akong pag-tour ninyo. Gadit diri guys oh. Bao asay ba iglaki nila ani. Uy, hi sa mo bi. Hello. Hi, hello. Agay. Ora naman nigibayutan. Oy. Uy, hi guys sa mo. Uy. Hi, welcome to Pangasing kita. Diri lang ko. Nagdiri lang ko. Iya na ko ninyo eh. Sanindot diri guys oy. Hi. Welcome to my vlog. Diri kung naay magpa-cater, pwede sad mo daw silang cater diri guys. Nila diri ta. So here pwede na yung mga table, chair. So CR, I think moto ilang CR guys. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matipid. Napoy kuan guys to a tree house. Diha. Oh. 1 hour later. Hi guys, so this is the view here. Over there, if you go top or left, here we're standing at the front of the store. So here we go. Arita guys. So now guys, we're going up there. Money tree house guys, kaban sa tulo ka balay. Hola guys. So gabi din minanhi kay ni hapit pa mi dato sila lola. Hi. Unsa imong name? Mark Joseph imo FB name? Exia.
How about him? Hi. What's your name? Asa mo nagpuyo? Parang may naamoy ako hindi maganda. So, wala siya, guys. Sa ubos ni mo, nga na, ato may nag-picture ganyan na. And then, Girlfriend ni Juan, Sir Montiliano. Kasi, ha? Kinsa na? sa Hongkong. Bana. Ano sa kugtong? Sila sa partner kay si Magala ang bana. Na magala. Wala sorry. So, we're going there, over there. So, go. Sige, bye-bye. So, I'm not a videographer. So, go ahead. Dito sa Osaka. Pero Tree house. Yeah, because it's over the tree. So, ganila. I love tree house. View Park. Sige to, View Park. Beach. So, what dami nag-eat is, kaya we didn't expect na. I mean, nag-expect ko, pero si mama walang prepare. Kaya nga siya, di ko na siya manhi, pero walang naman tuhok. So diri guys, another tree house. Babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihag. So guys, nangilag di ko ni Mama Agcho, no? So actually, I have a lot of friends na nag-picture sila gani mo na nagpakulit-kulit. Gani nga na, jawa di ko kayo ba? Asa ni kita ni mo to? Kung papa pa, ato ta siya di. Kanya mo, kanya to si ano. Mo to. Gani niya kay iyahang buwa ka dali. Dapat ika for the fights kay kuan siya ka nang. What do you call that kama? Kanang Taas. taas ya. Tumoy. You can stay for a while. And you're gonna see the view. If you're going here in the morning, makita nimo ang dagat. Yeah. The dagat over here. So, mo to. Di man makita ang kinit-kit man. But still, if nakadahi presently, makita gihapon nimo like a shadowing like that. So, mo to. Bye to mama. So man ni guys, padong nata paubos kay mama uli nami kay gabi ina. Ta sila naguna sila sa Robiniela og si BBRR og iyang mga igagaw. 1 hour later. So guys, na-tour na muna ako sa ilahang mga view diri nindot sa diri sa taas. And anhi na lang photo ang atong vlog for this night guys. And if you are new on my channel guys, please subscribe and click the notification bell below. See you, bye bye. Thank you for watching guys. Bye. Thank you.